So, tapos namin boat ride diri sa nga lugar? Hoi An. So nice kaayo ang place. So grabe ang lights. So let me show you the lights. Hi, is it Boss Rolly? Hi, sir. Grabe nga mga tao kadaghan. The lights. The lights is amazing. This is Hoi An during night. So this is the Love Bridge. Mami, dito lang. Vô dính rồi anh, thôi anh ngon đi. Diretso pa man ta mami, no? Asa lagay kong pinipos, Map? Map?
Ah, dito pa nga itong meeting place, no? Baktas-baktas ang Bisaya dire. Pero nakakita ko siya. Gani ha? So baktas-baktas ang mga Bisaya dire. Baktas-baktas dire. So, wala na sila bubo. Mga bisdak. Ay, wala nga kung ano, ay soda, hot. So naana among grupo. Okay, dahil wala na kailangan magulang. Okay, let's go. Hindi ko alam. Nay ko ano kay step pa. Nagpakuan mo, nagpamasag mo. Unom. Wala kang kape sa mga Dami kayo. Sakit na ganyan. One 100 gram, ma'am. Tanglad nila. Left, left, left. Going left. Maneuver to the left.
Let's go. There. There. Oh. Ikaw.